Oh. Kaha. So na okay siya. Okay ang battery? Oo, okay battery. So dili na sabta sa ida solenoid. Oh, di nun siguro. Buluto na to ini. Tapos ato ini siya ilaong dire. Oh. I-diretso na to sa solenoid kumandar ba? Oh. O sa ato pa okay siya. So diri taari mga idol. Kanang switch niya mga idol diha sa clutch. So ato na nang gi-testingan diha. Okay man siya mga idol. So naara diri mga idol, nakita na to mga idol. Kini nga relay niya sa starter. Mo ni ang relay sa starter. So kani mga idol akong gitestingan ni. Mao ni siya mga idol kay pag lubag nimo sa susi pag start nimo mga idol, magkaroon siya ng positive. So mulagitik ang iyang relay. So dapat unta diretso na niyang kini na siya positive. So na siya positive mga idol. Start bali. Di na magana clutch? Oh, di na. So na siya mga idol. Sabot pasabot ang negative nga side mo'y naka-connection dito sa clutch mga idol. So pag tamag nimo sa clutch, magkaroon ni siya ng negative. Unya sugaton po dayon siya diri sa liabihanan. Mo na siyang mo start na dapat mga idol, mutabok na ning positive ani. Mutabok na diri paingon na ni sa solenoid. Kaso mga idol, mo function man ang iyang kuan mga idol kay wato di siyang ibalik pagsaksak mga idol. Pag start nimo maglagitik man ni siya. Pero sa akong paminaw mga idol, dili ni siya makakontak sa ilalom. Ato lang gibuhat-buhatan og bintana mga idol, ato gibas-gabasan taraw diri pero di ay gyapon maigo ang iyang pinakakabir mga idol. So naubos-ubos ra nga atong gabas mga idol, mo nang ato na lang siyang gibukiki. So pag ukab na ako kaniya mga idol, since nga naani siya kinutkutan diri mga idol og ilaga diri sa kanto. So naa di nakasulod nga liling. So libre naman siya mga idol pag higop diri sa ibabaw, higop siya. Libre naman siyang makakonek diri sa iyang kini terminal. So panida ko ni mga idol, okay na ni. So try nato mga idol. So ato nang gibalik mga idol, testingan nato mga idol kung mo kuan ba, mo start pala kala karon, start ko si Rotro. Matay lagi og dili nimo mandarin ako mandaron. Sige. Ay sos. Maor lagi day mga idol. So ano lang mga idol, daghang salamat sa inyong paglantaw mga idol. God bless.